Akong bagong ruta sa kong trabaho guys. Kada adlaw na ako magianin danan sa pagkakaroon no. O niya nihunong ko sa magkadiyot kaya anindot kayo ang talanawon sa unahan. Kita ng dagat sa tungod man siguro pa ni sa Bulinawan baga ni asa ni. Di sa siguro ni tungod sa dapit dito sa Moa sa Buladulid no sa Tuyong. Anindot kayo man nihunong ko. Ano niya kung dalan na isubay sa matag adlaw na karon pa ko maka-timing ba hapon. Okay, sagaran sayo mo ko mauli karong hapon ako. Indot kayo. Talagang yellow bells so. Diba? Okay kaysa alright. Kung gibali kung gigikanan tas loyo. Dini sa ubos nga bahin nihunong pagyud ko. Kaya lain na sab nga talan-awon ba ang nakapadasig na ko no, kapaikag na kana City Hall, Merkado, ang Oval kita. Ya unahan gamay na diyang lawis sa Barangay Tuyo mo na nasa diyaw. Anindot kayo ang talan-awon. Okay, kana lang sa. Bye-bye.